Hi, good morning. Hindi ako namis langit ni Serlin. Wala to, may tao subos kinsa to. Madung adlaw, ug madung hapon yung tanan. Kaming duha deres bakilid kay si Upaw. Bawas Upaw, wala Serlin mangitang Herlin, dadan na Serlin dalis bay, tanap sa Upaw si babaw. Bawas ito sa muli. Bisda na may daling tulos, Serlin asya, nandilitok si Herlin, siya na po'y nawawaman muli. Gapo na to, hat-hat may muli. Ang nga po naglain pag-iza. Buwan iwan sinugtog vlog nila datos ila kwanto ang mamaduli to as ila mayor. Kami namang duha na bilin. Ngita po sa signal daw siya ta. Dan himi magkuanan. Dan himi mag-uploadan. Nas kuan, bakilid. Tuyong Hemelin. Mingan sa kadiya. Tagbus ako to ubos kayo. Mga pulag hali. Ako, miski na signal, lalubat mo noon po. Magrapawir bang? Magrapawir bang? Exercise dani, kadong singot mi. Kamusta na mo? Katong nagsubaybay sang video. Dengan salamat ninyo. Labi na ni Madam Lilian, kanunay. Di na makayumtan. Ang tita das Amerika, Tita P, kamusta? O, kuan. Shoutout tayo ko ni Nanay Basing. Di aramis kuan. Ate Basing, di aramis. Kanang among ibawas among bahay dia. Yamis pungtod. O ni Ma'am Mimi, akaso tutor. Kala ikaw ma'am, monetize na ka. Kita ko sa imong kuan. Kanang monetize na imong video na nay. Uy, messenger dai kisaron. Naanay kuan, naanay ads agi mo ma'am. Kadayon ma'am, o kato si kuan hang tita po diha si nasa maestra sa anuling ma'am tita. Padayon si imo. Kita po ko si imong kuan. Nisab na ko si imong channel. Hinahinay lagi kay karong panahon na lisod na ang apply sa. Ano may tawag sa bahay sa bato day. Sa YouTube, lisod nag YouTube ron. Kay si Upaw bitapod, monetize na. Papod mo dawat. Certian naman siguro mi sa una, nga ako nag-apply ko sa una, nag-apply ko mga alas 6 sa buntag, mga alas 9. Yan na ning congrats. Nakamukarong mga kuan, ang giblog ng bago, hinahinay, dito di maingag may kuan. Dang lingaw-lingaw ra. Katupong kuan. Salamat po kus nagtanaw sa lang video kanunay. Sa haningon nga kuno wa ko nilamig ang video bahala ko ilami. Wa mo ko na mo gusto tanawa ko ninyo. Hanggang kuan nga magkuan ko pero way edit kay lisod day ko mag-edit bilang mata di ko kita. Sinsya na mo sang video og kuan kanay ingana ra nga way edit lagi. Og sa ganahan mo tan-aw lang pud mo, og di mo ganahan di ato mo katan-aw. Pagka katong nagtanaw sang kuan, magpasalamat ko ninyo. Salamat sa yung pagtanaw sang video, hinatman ta ang Ginoo magaban jo kanunay tanang adlaw. Salamat ko ninyo pagtanaw sang vlog. Kami dalis selis bakilid. Kay wala signal das niya ito ah. Oy Rasmiri, kamusta diha? Madam Gaga, kamusta mo diha? Hapit na ta magkita-kita. Kay puhon og adto na mas Cortes Herlin, taga Cortes naman pud ni. Deo na ta, silingan na ta. Pwede na ta dito magluto-luto ta atos ka Herlin bay puhon og mahaman kalues Ginoo gisang bay adto na pud ta sa Cortes magkita. Ug ato mga deo sa Cortes nga nagahang mga nagsubaybay. Kita naman ta. Tambandoy po na dahil. 70 kilo na dahil. Tapos makilid. Tambandoy ko na. Bunan. Grabe kasi dahil sa mo. Kamay, nalalang sa makilid. Dabay, indara. Mubalik mo sito. Bunan. Nice, nanay ah. Patungas na dari kay mga huy kuno siya. Garabing lami adto daari guys og kanang nay magtungas ka kada adlaw kay mabawasan gid imong tambok kay garabing katirik ka adso. Ako kaduhara ko ning tungas tagak-tagagang singot. Grabe na nang basa dari dali nay kay muli na ko nay.
Kay gipaningat kog maadyo. Grabe nga ta. Murag sa dunan ako pagtungas kay na may daghangon iniglisid inigbunghog na maligid na pagkunay. Tiyo pa naman sa nilas nga sakit mas tiil. Matinag hinuon. Grabe na nang singata. Ijara. Sa una gamay pa man ko bata pa ko daan ni nakatungas. Karon na po ko katungas og balik pila na katuig. Kay umuli ko dari karejetraman ko di naman ko mutungas dari. Karon kay nahinadyak man ko uli dari mutungas sa man pug ko. Kay wa may signal in tao ning. Hala kay iktang kada nay kay kisam na nay. Kanang lagi uliw. Hala nay arang inita na sa ang cellphone nay. Sayang ang inita ang cellphone oh. 10% na. Ibo na cellphone na ning. Tinuok ko. Ambiay ni pagabas. Uli na ko na kay maglubot ko na. Kalbang lumias pamati ipaningat ko at musungas po ko daan maadyo day kada buntag mutungas daan ni. Kay kuan. Arong ma tanington ba maggawas ag. Wala na ilubat na ko na muli na ko. Adto nakakuhaan ng kuha. Hambay kuhaan ni mo buhi pa man nanay. Kumpiyansa gajud ag sundang. Dugma puso. Woo! Ter! Terew! Takoros mo to, Ter. Hala nay nangka. Nangka nay. Ako tawag dito nga. Ban. Kaya muli na ko na kay buto na ning cellphone ay. Maglawan. Sa una og nay ginabas nga ni mga lipay ni kay magtiya-tuya man ni. Mga sanga. Si Tuya mata. Dali sa ko dare. Si Tuya ko na Serlin. Nalubat naman ko. Namukiyaw na apil. Paapil dito katungas daan ni dama. Tungas mo to. Atura na ito lami magtuya na ito ha. Imong giputol na nanay. Hoy. Kalami yan dari kay arang kahangin. Anja Miyay. bugnaw. Tutuya ko na miyay. Oras miring na. Mimi. Eme, lahat dari kay matutas ubay kay na daghang dagun prot. Og kuan kanang atas binliw dam. Ara dyan kalamig biyudad to. Kuno, oras miri. Pitik-pinkling. At sana kay moto ko na ito. Ang tuya sa ako kanina. Si Tuya. Ang ahoy dang si Tuya. Ang panda ng gara. Panda! Kita siguro nag... Ginoo ko ang Diyos. Agoy. Bukas panda oh. Ari kay sa una, ina naman tuya ang tuya-tuyaan di sa una. Ano niya? Bukas rin nga nila mga Tuya. Magkatuya kasag ko. Tuya. Nandiyan mula gubings ko daan eh. Entonces. Puni ganyan kag Tuya. Ay, tanawan ay kay Hanoy Rabani. Buang na. Lamian. Tawa ka sa liana. Alian, sakay kayan. Hindi ka sa liana. Sakay Tawa nga sa liana. Ganyan na Tuya ang limbarok. Sa una, malingan namingan tuya mi. Masakasa kami daan ng mga sanga. Sabi na, yung mga ahoy niya, Tuya rin noon. Pangahoy na kay mutabang da. Yung tabag na. Isa ra may Pangitsara. Pangitsara nga tubos. Tanak kay. Tata. Sa karidot kay lamian dari kay hangin. Magtuya-tuya. Dia kada gamit ni Iwan sundang. Isa ko na. Agkahoy. Di na kahoy. Balikan na. Dali na kay mga humot at mga kita daan ni ron. Ano man init man eh. Asa mo na kagi? Asam day, dari ko sa kahawiran kay maligid ko.
Baligid. Hindi ko baligid tiguang na ko. Ikaw na. Ako na. Nadagdagan tuod, baro. Kapag uwan na. Ako na be. Ako na. A few moments later. Dali na kinananay. Hindi mo kumbaraganan. Naning kasig nag-uwan. Pumapag ka magsanilas nga kahit hinunang di magsanilas. Bahalag maligid. Basta kayo di magtunok. Huy. Ako man hinoy maligid. Huy, nanay. Nanay. Oh, ginoo ko. Gisabaan siguro natin nagpudya dadto. Na, init man na dyan na iuwan. Labot. Kadjang katak-tak ni agiana na mura kong maligid. Wala ba di hawiran ay. Ay, ben ko na. Huwag na.